Okay, dili nga bayda si Conchel Dinky Suizo ato nga mga kauban and gibuksan na usab no ito sa playground sa mga bata gagapon sa Usamis sa Central Usamis Wellness Park and kahalan to sa iyang pagdibaya and reaction no si Conchel Dinky. Conchel, mayong adlaw. Mayong adlaw, Kuya Manuel, og kanang sa tibuok nagtan-aw sa ato ang DXDD nga estasyon. Okay, so sa ilang taon ni mo Conchel no gi-open man di pala magyugdugay. Yes, ang atong gihimo kagahapon, that's July 26, ato ang gi-open ang ato ang children's playground sa Asenso Wellness Park o sa ato ang fitness gym nga ground. Gituyo na nato pagkuan, pag-dry run, gipalibre nato sa ato ang mga kabatanunan para atong masuta, atong makita kung unsay dagan, unsay sistema atong himuon puhon or unsay mga precautionary measures nga dapat natong ibutang sa atong polisiya nga mahimo na dayon na siya og general standing instructions effective August 1 kay si Mayor Indy gusto giniya makita kung unsay ato ang agi unsay dagan sa atong dry run mo na dayon to atong gamiton pohon sa August 1 natong effectivity kay effective August 1 magpapulta na manguta din na sa ato ang playground. Pagkakaroon, libre pa siya. O, mo na kagahapon, nakita na ito nga, bisag kusog ang ulan, nagsugod, nag-abrita mga 3 o'clock, 3:30, ang mga bata nag-ready na gyud. Naapdan ko ulan, ang mga bata, wala gyud pangundang, nagdagandagan, padayog dula. So, we keep them instructing, kinaan naman dito pang-install dito nga mga protocol officers, safety officers, security officers. So, ang ato lang gitanaw ang volume bita nga mosulod. Crowded ba siya or dili? And then, nakita na mo akong ato siguro nang ipadagan kung tag-unom ka oras ang 20 ka pesos, good for 50 sa sulod para dili crowded. It's too long. Kung atong 2 hours, exhausted na po ang mga bata. So, based on that, napagita karon kay kagahapon nagsugod man taghapon then karon unta mayong tiempo ato na po nang basi anong pamalandungan basihan kung unsa na puy dagan kung dili magulan kung grabe pagyahapon ba ang bulhok sa ato ang volume sa ato mga bata nga mo enjoy sa facility. And after that, probably until July 31, if we could come up with a policy na dayon, that would be used na dayon sa effective August 1 na magsugod na tagpapulta para po atuan na pong matagaan o pagtagad ang security, ang safety sa mga bata, ang maintenance sa ato ang facilities mo nang magpapulta ta kay na man nato ugod i-google ang ato ang na pundo pud nga income for the playground. Open ba gyapon ka until road or sa Yes, 31? until July 31 wala pa tay pulta na based sa instruction ni Mayor namo nga we will give ample time, especially karon wa pay klase, makapaymulos sa mga bata, vacation break nila, so they could enjoy ato ang playground for that for this particular time nga dili sila busy ang mga bata and then they will be enjoying the Asenso Wellness Park nga children's playground also. Padayon gyapon gidagsaan sa mga tao ang wellness park. Grabe. Bisan pa og wala na yung mga kasaulugan, naagya po yung mga tao gyud mutultol gyud. Mao gina ang pinaka-purpose nga nganong ato nang gi-establish ato nang gihimo nga project ang atong Asenso Wellness Park because ang team Asenso headed by our Mayor Indy is proof family. Dako kay tag gihatag nga value sa kaimportante sa family bonding, quality time o giving kanang bitong pagtagad sa atong mga kabatanunan. So we are giving them the facility ang atong Asenso Wellness Park for the family to come together, enjoy the area and have a quality time with each other and then ang mga bata malingaw. So in fact during the posting of the event daghan na ka-excited mo adto ang mga ginikanan ilang mga anak na gid mismo nga adto ta dito magdula ko dito. So this is a matter of showing also the physical activity which is very important as vital in developing improving the mental and physical aspect of the children. So muna ang gitan-aw gyud especially Mayor Indy nga dapat ato agyon ng isa sa ato ang mga goals and aims ato ang facilities sa atong park. So ang economy po naagya po no. Yes, part po na ang pinaka-bonus, pinaka-output na day na ang ato ang economic activity nga. It could also help not for employment, also ato po nagamitan sa maintenance para po dili na sigig subsidize ang gobyerno nato just for that kay mga heavy duty man natong facilities din na kung na siguro yung mga guba kanang ato ang kita for the entrance fee will be used for the
repairs o maintenance sa ato ang mga facilities. After sa July 30, kini mga payag-payag mga booth sa Agri-Aqua nato. O sa may plano? Yes, naragyo tayo until July 31 sa ato ang Agri-Aqua booth. In fact, ang uban, wala na sila maligya. Pero ang uban, gi-extend na mo kay para po ilab yung exhaust tanang adlaw nga pwede pa sa kabaligya because it's very doable kay ang tanan na maligya din na we're helping them economically and then they could enjoy until July 30 and then probably after that kay atoan naman ng ipagguba sa ato ang mga barangay dadon siguro nila or pamaligya Pero na nakita nila na to nga medyo lagsik ba ang kanabang doon na ba'y lugar ang mga farmers na to nga asa nila bagsakan. Diba? Oo, diba? Yeah. So, di ba na siya padayon? Or, Very good diba? question. In fact, amo nang raise during sa mong fellowship night meeting with the mayor. And in fact, he's planning. Dili lang yung ko mag-preempt, dili ko mag-una-una. Pero I think he's planning to pave way for a weekend. Or I think it's a 50th to 30 nga he's planning to use our facilities at atong wellness park para kanang agricultural ug aqua products will be kuan kanang dira ang bagsakan wala siya kanang tabuan. Pero naay specific dates so still maka-enjoy gihapon ang ato ang mga local farmers ug local nga mga growers nga ilahang kuanon ilang mga abot dinha sa particular venue which is the sense of wellness and then they will be given opportunity po para mabaligya nila and then inagya po economic activity dira. Pero pagkakaroon din pag yun ako ma-story ang detail because I think the mayor is preparing for that kung saon na niya. And then ako siya plano kanabit ng road nga gigamit sa Aqua Agri. And we know that it's very kuan good. Gamit kaayo nga area. So naiplano ang mayor for that para pud ato ang matagaan og kanang luna or kanang spasyo or kanang opportunities tong mga farmers nga pwede magamit tong area. The mayor is planning for that. Just wait for the memorandum order, executive order regarding that, and we will be disclosing it sa inyo soon sa details. Okay. Thank you, Coach Aldo. And bago lang ta natapos no, sa committee doon hearing no sa mga kapitan. Nag-render me og mga decisions regarding sa ato ang mga administrative cases nga gifile sa duha ka mga barangay chairman sa Ozamis, ang barangay Gango ug barangay Sinosa. Okay, doon na desisyon ang naka-decide na mi lungsod. Yeah, ang unang kakaso is katong sa barangay Sinosa nga kaning kapitan nga si barangay chairman Helbert Lanaha nga nay nag-complain niya regarding sa there was an alleged nga pag-adto sa ilang private property din naguba ang ilahang kusina dapit and then somebody saw nga ding adto tong mga panahon na si Kapitan Lanaha pero did not mention sa verified complaint nga it was really the Kapitan who destroyed their private property. So it's a verified complaint pero substantial evidence magunang kinahanglan. No? There should be witnesses, there should be an account or evidentiary in nature, circumstantial evidence to really prove nga siya ginaglaguba. Since dito man ang focus sa atong complaint, kay moora man ang complaint nga nung giguba niyang property other than katong other issues which is katong illegal connection sa ilahang mga tubig which is not included sa complaint so di na to i-appeal. Dinhira gyud ta sa iyahang alleged kuno nga pag-destroy sa ilahang private property. So wala man sila naka-prove kay the witness was pila ka meters away and it was already getting darker kay padulong naman gabi so di gyud niya maklaro kinsa to. So based on the evidence that we kuan among nabasa sa ilang mga gipang submit dili na mo makita kung kinsay gyud kuan kinsay gyud naghimo atong salaod so we find it not guilty among among gi-acquit si barangay Captain Lanaha. We already suspended him for 15 days para dili pud niya ma-influence ang iyang office pending ang kaso until August 2 siya suspended. Now, we decided kung angayan ba siya i-suspend for the next 6 months based sa affidavits nga gipang nadawat na mo, dili siya angayan nga i-convict because dili makaprove ang mga complainant nga siya ba'y nakasala or wala. So, not guilty ang kuan niya decision ganina. O sa barangay chairman pud sa Gango, it's a violation of the local government code ang iyaha. And then, part sa iyahang memorandum case, kanimanggong administrative case, this is a summary procedure. Summary procedure, both pasabot,
just give us the verified complaint, give us the counter complaint, give us the memoranda, give us additional supplemental affidavits. Mura yun na ang kasagaraan natong ginadawat. Naalang siguro yung mga panahon nga mag-cross-examine ta or mag-conduct tag preliminary conference, provided nga naami mga questions nga gusto namong ma-clarify, ma-enlighten mi sa issue sa mga complainant, pero nakita naman good na mo based sa gipang submit nga it's already nagyod kanang substantial enough for us to decide on the matter. So, wala na kaayo na mo gi-cross-examine ang atoa, maingon niya sila nga kuno na mo gihatagan og accord or kana bitong ma-heard bitaw sila constitutionally madungog namo ang ilang side pero nakasubmit naman sila tanan and napoy admission coming from the complainant, so there's nothing to discover new evidence since it is administrative, substantial evidence lang, dili man ni siya criminal nga kinahanglan guilt beyond reasonable doubt. Di po niya sa civil action nga mere preponderance of evidence. This is administrative case nga kinahanglan sa evidentiary is substantial evidence. Finding the accused based sa documents gikuan, we find her guilty sa violation sa local government code. So may tabo niya. She will be suspended for the next 6 months. So, effective, the moment iyahang madawat ang among decision, effectively, she is kaning suspended for the next 6 months na po. And narana niya, if he will going to appeal or if he will going to ask for motion for reconsideration or go to higher court, it's her right. So, dili na ito napugnan. Okay. Kung siya, salamat kayo sa inyo na kaubang kanabo. So, ipabot mo Bisayas katawanan lamang. Yes. Salamat kaayo sa ato ang mga kanunay nga nagpaminaw o nagtanaw, nagsubaybay sa atong Dixdiri. And in fact, kami nga inyong mga konsihal, we're really working hard to to improve not only the economic aspect but also the justice system sa ato ang kanang syudad. It will going to send a message magod sa ato ang mga barangay chairman, sa atong lumilihok sa barangay nga although kauban ta, I know nga kining atong kaubang mga kapitan kauban, but sometimes we have to be cautious enough sa ato ang mga gipanglihok sa barangay. Sometimes dili kita pwede magbutang sa balaod sa atong kamot. Kay kini sometimes sa atong paggamit sa atong kaugalingong balaod sa atong kamot nga dili ta mo konsulta sa atong sanggunian, dili ta mo konsulta sa atong council, mo diretso na tag action, it could give us kanang consequence out of the action. Dapat base tanan nimong panglihok bas nakabase tanan sa balaod nga unsay mando sa imong di ka pataka o kanang decide nga wala kaning kuan sa balaod, wala kaning tuman sa balaod. So in ana atong message nga although kauban ta, but we will always go to the main principle sa Asenso, which is zero corruption, transparency, o good governance. Kini ang atong batakan nga sometimes kinahanglan ta magbantay ana kay mo na ang atong basihanan nga mulambo lagi ng usamis ko naa ni nga tulo ka prinsipyo. Moasenso gyud ta kung ato nang pirmi tan-awon nga mo na atong prinsipyo sa atong pamalaod ug pagpadagan sa gobyerno. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you so much.